si Genki Morishita. 20 newbie anyos na ko. Na ako ginikanan o duha ka mangku igsoon pai o usa ka mangku igsoon laki sa among pamilya. Minyo na ko o na ako o anak sa December. Taga Wakayama ako sa Japan. Do ang Wakayama sa Osaka. Naay mga nindot nga talang-aw sa Wakayama. Sama sa Wow Heritage Site. Nga mga timpro u dalang paadto sa akong anak nga manungkodo. Usa ko ka employado sa gobyerno sa Wakayama. Diri sa Pilipinas, mag-volunteer ko o duha ka tuig sa opisina sa planning and development sa munisipyo sa Sikiho sa San Juan sa Sikiho. Dito mutabang ko paghimo o planos para sa ilang programa sa turismo. Maning kamot ko salamat.